Kapin 2,000 ka mga banay apektado sa pagbaha sa pipila ka lugar sa Davao City hatod sa walay puas nga pag-ulan dala sa low pressure area. Atong sano ng dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Dinhi sa may Maa Bridge sa Barangay Tigato, Davao City, nakamonitor ang CDRMO sa level sa tubig sa Davao River pasado alas 10 Miyerkules sa gabi. Taod-taod, senyales nga ipabakwit na ang mga residenteng nagpuyo dool sa Davao River ug sa ubang dapit sa Barangay Tigato sama sa Jade Valley. Kung asa ibakwit na ang mga nakapuyo, bit-bit ng ilang mga gamit. Ang mga dunay sakyanan dinhi na usa sa diversion road nagpark. Sila Roland ug Maricel bibakwit na aron dili maabdan sa baha. Kanita na nahipos yun naman ang mga gamit. Kanang pag mahuman ang tambahan na sa mga ayuda kay makahawat na makakuan sa pangadlaw-adlaw ang bugas. Kay dili wala may tindahan gud na pag kahuman sa baha wala. Sila Bebeng ug Lourdes gisalbang ilang mga manok ug baboy. Ikatulo na kining haygayon matud pa nga mibakwit sila tungod sa pagbaha. So unsa inyo ang gibit ma'am? Kuan, mga pagkaon sa mga bata. Pagkaon, mga kanding. Nagdawat na kami mga ayuda-ayuda bisig ginagmay-gagmay. Ikatulo na ni, wala dyan po may ayuda. Dini sa Julieville Gymnasium, temporaryong nagtinir ang ubang mibakwit. Ang uban, nataga na og hinabang. Kuan, amo kinahanglan ayuda gyapon. Lugaw, sama sa lugaw. Kanang dili na unta magbaha, kay para dili may makabakwit na pod. Ana lang. Sus, ang importante yung tubig. Tubig, gamito nila, pati ang CR. Muna, sige na kontak kay Kapitan Ron. Hinuon, padayon ang pagpaningkamot sa barangay, nga matagan o hinabang ang mga apektado sa baha. Gisiguro sa otoridad nga walay mahitabong pagpangawat, ilabi pa nga ubay-ubay ang mga bibakwit sa ilang panimalay. Sa regarding sa mga possible nga na mahitabo nga kaawat diri sa atong area sa pagsamantala nila sa atong evacuation, naanatay mga police officers o mga intelligence officers nakadeploy sa mga temporary nga parkingan sa atong mga sakyanan o sa evacuation area diri sa atong area. No? Dandahan tayong nagkaroon ng post evacuation, pasamahan natin ng pulis to convince these people na hesitant punta dito sa safe area. Sa Bunkerhan Gym sa Davao City, pipila usab ka mga residente ang nagpabilin sa evacuation site. Humanhabhaan Miyerkules sa gabi. Sigugma. Lubas naman. Wala may naabot sa mga? Tulo ka baha na rin. Ang mga nanguli, kanya-kanya usab og hinlo sa ilang panimalay nga nasudlan og lapok dala sa baha. Kung na pa man siya, nakapadakan pa mo sir ko impiwanan. Oo. Karon na ba ni nga higayon na tabo sir kaning pagbaha? Katulon na ni kabisis. Ay, sus, nangurog na ganit ko dayon dong. Nagkurog ko dayon, nanguan ko, nangipos-ipos dayon ko. Alangan, kapila na gud ko diri gibaha niya mga gamit namo nangakuan. Si Leonard, gibundak na lang ang ihang flat screen TV kay di na kuno mapuslan. Diri karon sir unsa man ang inyong kailangan jud? Amo ang mga kuan sa among para pamilya na mo. Like unsa? Sa parehas na sa bugas o mga gamit na mo. Ana. Oh. At least mailisan na mo bag-o na po na mo ang mga sama atong TV na nabaan. Sa initial assessment sa CDRMO, miabot na sa kapin 1,900 ka mga banay ang apektado sa pagbaha sa Davao City. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.